Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Oktubre 11, 2025. Karong adlaw ato nang sa ulogon ang pangilin sa mga payag didto sa ato ang Marian Shrine sa Berhen sa Kuta. Unya ang misa kon selebrada unyang alas 9:30 sa buntag nga pagapanguluhan sa ato ang halangdon nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi uban sa mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis ug uban usab sa katawhan sa Dios. Busa alang kanila nga nagbiyahe karon nga naka-tune in sa ato ang AM 657 ug sa FM 100.7 ug sila usab nga samtang nagbiyahe gawa sa driver naminaw sila diya sa ato or naglantaw sa FB Live sa DXTD. Ako nga pagbati ug pagtimbaya kaninyo magamping sa pagbiyahe o God bless your trip going to Marian Shrine of the Berhen sa Kuta, ang katawhan sa Dios alang sa pagsaulog nato sa pangilin sa mga payag. Sa tanan magamping sa pagbiyahe o malipayon kita nga musalmot unya magdugok gayud kita diya sa Marian Shrine sa Berhen sa Kuta alang sa pagsaulog nato sa pangilin sa mga payag. Ang misa kong selebrada usbon nako sa may alas 9:30 sa buntag uban sa tanang kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis ug uban usab sa katawhan sa Dios. Gani iniguman nako og pagpamalandong sa atong ebanghelyo karon, pagtimbaya ninyo, pagpaambit sa mga refleksyon nato mahitungod sa ebanghelyo karong adlaw. Iniguman ini ako man mo biyahe padulong diha sa dakbayan sa Osamis. Aron usab sa pagsalmot, pag-apil niining ato ang tinuig nga kalihukan nga mao gayud ang pangilin sa mga payag. Again, magamping sa pagbiyahe sa tanan, hinahinay lang og hinaot unta nga before nagbiyahe na ang pag-ampo ug inig-abot usab sa tuang destinasyon. Inig-abot diya sa Marian Shrine sa Berhen sa Kuta, nindot pud nga mag-ampo, magpasalamat sa Dios nga giubanan sa pagbiyahe pinaagi usab sa pagpangama sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamisnon nga Berhen sa Kuta. Mga igsoon ning adlaw usab nga Sabado, October 11, 2025, mausab di ay ang adlaw na tawhan o birthday sa tuang very hardworking governor si Honorable Henry S. Waminal. Busa ngadto kang very hardworking governor Honorable Henry S. Waminal, Gov, happy 67th birthday diha kanimo. Sa ngalan sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio, among ipaabot kanimo Gov ang amuang malipayon nga pagtimbaya diha sa imuang pagsaulog sa kasumaran sa imong adlaw na tawhan. 67 years of God's blessings, 67 years of God's faithfulness, and also 67 years of your existence in the world. Sa imo ang pagsaulog Gov sa imong adlaw na tawhan, kami nga taga misamisnon, ilabi na diri sa parokya o sa lungsod sa Bonifacio malipayon tungod kay ang imong anggasa sa kinabuhi ug uban pang mga gasa nga imong nadawat sa Ginoo, ilabi na gayud ang gasa diya sa malahutayon ug matinud-anon nga pag-alagad sa katawhan sa Dios sa mga misamisnon, imo gayud nga gipaambit o gipakita nganhi kanamo. Salamat kayo sa pagdala og mga proyekto. Salamat kayo sa pag-manage sa mga proyekto nga nindot kayo nga naghatag gayud og gitawag nato og basic services ngadto sa katawhan sa Dios, ngadto sa mga misamisnon, labi na sa mga dalan, sa mga sports facilities, sa mga eskwelahan, sa hospitals. Apil na usab sa livelihood, pagpalambo sa kinabuhi, pag-asenso sa kinabuhi sa tanan nga misamisnon. Sayod kami Gov nga
Dako na kayo ang imong nakabot alang sa Misamis Occidental, apan sayod usab kami nga naa pa kay mas dako nga damgo alang sa Misamis Occidental. Busa ngadto kang very hardworking Governor Henry Suaminal, happy 67th birthday kanimo. We pray that God may bless you more. We pray that you may have long life. We pray that you may have good health as you continually serve the people of Misamis Occidental. Ako usab day nga pagtimbaya no nining adlaw nga Sabado ngadto kang Atinansi. Kani si Atinansi usa ni siya sa mga finance council members dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Unya gikan man ni siya og South Korea kay uban usab sa iyang mga igsoon ug mga pag-umangkon man siguro to ning biyahe sila nang laag sila family day no family time nang laag sila unya pag uli niya kay iya ko nga gihatagan og polo shirt nindot kayo white polo shirt unya ganahan kayo kay dili igang unya kanang disente kay lang tawon busa kang Atinansi salamat kayo sa pasalubong no salamat kayo I really appreciate ang imong pagka thoughtful nga ni sa ako ug ako desob nga pagpasalamat no ug pagtimbaya ngadto ni Gerard Marsala ug uban sa iyang pamilya. Salamat kayo Sir Gerard sa imong gihatag nga pasalubong usab gikan sa Singapore. Kani si Sir Gerard Marsala mao ni siya ang coordinator sa parish mission team dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Nga gikan po ni siya sa trip no abroad. Unya paguli usab niya napod siya gihatag nga gasang ni sa kuha. Busa kang Sir Gerard Marsala, salamat kayo Sir ha sa ganing gasang imong gipaambit dinhi sa kuha. Kani day si Sir Gerard ay kauban din sila sa akong papa sa una. Kaya akong papa sa una nagtrabaho man po ni siya sa lending company, collector sa lending company. Unya kauban sila ni Sir Gerard Marsala. Mo na nga pag-abot gid ako dinhi sa parokya na kay gayon sa istorya sa kuha, iya kong gipotan akong kinsa akong papa. Ya ako ginan nga si Lito Pudyutan, mo na ngalan sa akong papa. Mo to nga iyang ingon nga kauban niya na sa una. Niya akong ginan nga ako dotong batang gamay sa una. Nya dako na daw kay ko nya wala sa nagdahom nga mahimong ila ang padrikura. Again, kang Sir Gerard Marsala, thank you very much sa gasa nga imong gihatag dinhi sa kuha. Igsuon, ining adlaw nga Sabado, Oktubre 11, 2025, arita sa tong ebanghelyo. Gatong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini may usa ka babayi nga mituwaw taliwala sa pundok sa mga tawo ug miingon kaniya. Bulahan ang babayi nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaysuon, ang ebanghelyo karong adlaw nga Sabado, Oktubre 11, 2025, pangilin sa mga payag, ang gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 27 hangtod sa 28. Bubo ra kayo ng ebanghelyo ngaysuon nini karong adlaw. Apan, although mubo na kay siya, pero nindot kay siya og kanang mensahe ba? Alang sa tuwa. Ilibin na kanatong tanan nga sumusunod ni Kristo. Ilibin na kanatong tanan nga nagdala sa ngalan sa Dios. Ilibin na kanatong tanan nga gibunyagan ya sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Diri sa atong ebanghelyo mga igsuon, nausa ka babaye nga mingdayig kang sa inahan sa atong Ginoong Hesukristo nga si Santa Maria. Niingon ng babaye nga bulahan ang inahan nga nagsabak ug nagpasuso kanimo because Jesus is a well-known kayo siya nga kanabitang sa ilang community ba nga bantugan siya nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo, maayo kay siya mo explain gani di ba na mga disipulo nga miingon nga kanabitang the way Jesus was teaching them is different from the Pharisees and Sadducees, mga authorities, because Jesus taught with authority. Nga naagi authority ang iyang mga pulong. Unya gawas pa niya na sa iyang pagkabantugan sa pagkamasasangyaw, daghan usab nga mga milagro nga gibuhat ang atong Ginoong Hesukristo. Kumika niya na
Nahimo siyang bantugan ug daghan na kayo siyang followers, di ba? Usa gito sa hinungdan nganong nabalaka ang mga Pariseo. Tungod kay nagkasugod naman og tubo. Nagtubo naman ang mga tinun-an ni Jesus because he was so famous at his time. O gumikan niini mga igsoon kada ni Kristo, ang babayi ming dayig nga bulahan kayo ang imong inahan. Bulahan kayo ang nagsabak o nagpasusok kanimo. Kay ikaw, buutan nga bata, ikaw, maayo kay musangyaw pulong sa Ginoo, maayki ka mo explain, and then, besides, ikaw, nagbuhat usab og mga milagro, and naakidaghan nga mga followers. Bulahan kayo ang inahan, nga nagsabak o nagpasusok kanimo. But here's the twist, mga igsoon kada ni Kristo. Ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga, pero mas bulahan, ang naminaw sa pulong sa Dios og nagbuhat niini. This does not discredit or this does not show nga si Jesus walay respeto sa iyang inahan. Wala kani nagpasabot nga si Jesus wala niya tagig bili ang iyang inahan. In fact, kung ato bitaong istadihan ang last nga giingon ni Jesus sa ebanghelyo karon nga maingon nga mas bulahan ang naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagbuhat niini, it points sa iya ang inahan. Why? Tungod kay ang inahan ni Jesus, nga ato asab nga inahan nga si Santa Maria, naminaw man siya sa pulong sa Ginoo. O wala lang siya naminaw sa pulong sa Ginoo, iya usab kini nga gibuhat. Di ba? Ang ato ebanghelyo karong adlaw gikan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Pero kung moadto po tas kapitulo 1 sa ebanghelyo sumala ni San Lucas, di nagpakita ang anghel Gabriel ngadto kang Maria. Naminaw siya sa pulong sa Ginoo o sa gibuhat ni Maria. Ingon siya, sulugoon ako sa Dios. Matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. In other words, mga igsuon, ang giingon ni Kristo na bulahan ang naminaw og nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Kay ang kinabuhi ni Maria, haom kayo sa giingon sa Dios. Haom kayo sa giingon sa iyang anak nga si Jesus sa tuig ebanghelyo karong adlaw. Because Mary listened to God. And she accompanied it with action. Meaning to say, atong mahal nga si Maria, naminaw o nagbuhat sa pulong sa Ginoo. Mauna nga, diya sa ato ang pagtuo, si Maria, niya sa Bagong Testamento, sagid ang model sa discipleship. Nanuman, because Mary, our mother, showed to us that authentic discipleship involves two elements. Listening to God and then putting action to what we have listened. Just like Mary, naminaw sa pulong sa Ginoo. O sa iyang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, iya kining buhat diya sa iya ang kinabuhi. O gumikan na nahimo gayud siya nga model of discipleship. Gani sa ebanghelyo mga igsuon, di ba? Si Kristo ni gamit sa pulong ng mga bulahan. Sa Greek, makarios, bulahan. O naapoy lain nga gitawag og bulahan diha sa Biblia. Labi na diha sa pagpakita sa mahal, sa pagpakita sa Anghel Gabriel, sa usa ka dalaga. Ginan siya, bulahan ka. O sa pagbisita usab sa maong dalaga ngadto sa iyang ig-agaw nga si Isabel, giingnan pud siya, bulahan ka, makarios ka. Because Mary, bulahan gid siya. Why? Because she listened to the word of God and then she put action. She accompanied it with listening. O kini mga igsoon naghagit ka nato, nga na di usab kita nga maminaw o magbutang og buhat niini. Ang pagpaminaw nga walay buhat, nakadungog lang, wala na minaw. Ang pagpaminaw nga walay buhat, dili tinuod nga pagpaminaw. Ang pagpaminaw nga walay buhat, patay. Tungod kay sa ebanghelyo kita giingnan, maminaw o magbuhat sa pulong sa Ginoo. Just like our Blessed Mother. And this explains why mga igsoon ko na ni Kristo. Nga matag karon og unya, musangpit kita sa atong mahal nga inahan. Aron nga kita giyahan ba nga sa atong pagsunod sa iyang anak, sa atong pakigsuod sa iyang anak, sa atong pagduol kang Kristo, ang atong approach is susama sa gibuhat ni Maria.
O ba nagitawag siya model of discipleship? Because the way she followed Jesus, the way she followed her son, the way she followed the Lord is exemplar gayud alang kanatong mga matuohon. Mao na nga matag karon og unya mo sangpit kita ngadto sa atong mahal nga Birhen Maria. Especially karong bulan na month of Rosary. Matag adlaw unta ang pamilya magampo gayud sa Santos nga Rosaryo. Magampo gayud sa Santos nga Rosaryo magiusa. Kay nga nga paagi, we go to Jesus with Mary, with the eyes of Mary, with the faith of Mary, with the guidance of Mary. Why? Because Mary is the best disciple. O kita, mahimo kayo po nga tinun-an. Kung kita usab, musunod sa Ginoo, susama kang Maria. Musa akong awhagon gayud ang matag banay, no? Magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Ako, nakirosaryuhan dire. Di ka siya nga rosaryuhan, gikan pa ni sa kuang suod nga amigo sa akong pag-eskwela sa Spain, no? Yang ngalan kay si Father Thomas Zick. Kani si Father Thomas Zick, usa ni siya ka pari nga taga Poland, nga taga diocese sa Sandomierz. Unya, kauban ni og balay sa una, siya ang amuang subdirector sa maong balay, sanglit siya nag-eskwela naman siya og doctorate sa Sacred Theology. Kaya pag-abot na mo digto, pag-abot ako dito sa maong balay, siya human naman siya sa iyang licentiate nga studies. Og nagsugod na pud siya sa pag-eskwela diya siyang doctorate, si Father Thomas Zick na taga Poland sa Diocese of Sandomierz. Unya hilig kay siya maghimo og rosaryuhan kay paghimo niyan ini iya maning ihatag sa usa ka foundation. Unya ang maong foundation magbaligya ani. Unya ang halin is to help cancer patients, especially sa mga bata, no, sa mga child cancer patient. Unya ipanghatagan mi ini sa yang kauban sa palagi panghatagan mi niya kay during kanang gitawag na mog tertulia na after na mo mag-lunch, muadto kami sa living room nya mag-coffee and then magtabi-tabi for 30 minutes. Ana lang, o nya after that, during sa ginatawag na mog tertulia, maghimo siya niini, no? Dili niya mahuman dayon, pero siguro mga 5 tertulias niya na siya mahuman. So gigaan ko niya sa Rosary, no? Father Thomas Zick nga naa karon sa Poland. Kining balik naman siya, nahuman naman siya sa ang pag-eskwela. Enhorabuena, Tomek, gracias por este recuerdo por nuestra amistad. Muna nga, matagkaroon unya gayud, magampo gayud ang matagbanay, dili lang unta ang kinikanan, dili lang unta ang anak, tibok banay usab. Apil na usab ang mga estudyante, no, labi na sa mga Catholic schools, ni daily nindot nga sugdan ang, siguro kung posible ba siya, sugdan ang klase, pinaagi sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo or usab ka kaadlaw sa usa ka semana or thrice nga mag-ampo, no, ang usa ka classroom sa Santos nga Rosaryo. Because again, Mary is the best disciple. Ug mo na nga muadto kita sa atong Ginoo pinaagi kang Maria. Kay ang atong ebanghelyo karong adlaw nag-describe nga bulahan katong naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagbuhat niini. Just like Mary. Mary listened to the word of God ug iya kini nga gibuhat. Ngigsuon din nila kukutob sa kung pagpamalandong karong adlaw, nining adlaw nga Sabado, Oktubre 11, 2025. Pangilin sa mga payag. Dito kalimtan na ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo naglambigit kani o pagbuhat. Paghatag og kinabuhi pinaagi sa pagbuhat. Kay kita niya na mahimong bulahan just like our Blessed Mother nga naminos pulong sa Ginoo ug iya usab kini nga gibuhat diha sa iya ang kinabuhi. Ngigsuon uban sa pangiliya sa itong mahal nga inahan, ang maayong balita nga mo ang pulong sa itong Ginoo, ang hagin itong paminawon, pamalandungan, o paningkamutan nga puy-an diya sa tuang kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga muhatag siya og mamaayo og daghang mga bunga. Sa ngalan, no, uban sa pangaliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Again, mga igsuon, sa tanan nga nagbiyahe karon padulong sa shrine, no, sa Marian Shrine sa Beren sa Kuta, mag-amping, o katusab sila nga wala pa, nagbiyahe, magdugo kita, mangadto kita, ngadto sa payag, sa shrine sa Kuta, aron sa pagsaulog nato sa payag, pangilin sa mga payag. And then, magdala tag payong kay basta mag-ulan or init, pero mag-ampot nga dili mag-ulan, ug init man magdala tag payong. And then magdala ta og mga water bottles. Magdala po ta og mga panyo, no? Kay basta init kaayo. So muna siya mga igsuon. Mga igsuon ko na ni Kristo, mag-amping, mga ayong adlaw, o kay Dios li siyempre bindiga.